Dining tunga-tunga sa panahon sa Kwarisma, kining liturhiya sa pulong karong adlaw magtudlo kanato nga dili lang kita sensitibo sa dagkong mga butang kundi sa mga gagmay usab. Dili lang ta magpakabana sa mga dagko o inila nga tao kundi sa mga uyamot o timawa usab. Kay nganuman, sa unang pagbasa, naghisgot kini mahitungod kang Naaman. Usa siya ka maayong pangulo sa sundalo. Malampuson siya kanunay sa mga gubat nga iyahang gipanguluhan. Apan duna siya'y problema sa iyang panglawas tungod kay naaman siya'y sanla. Usa ka panahon nga nakiasdang sila og gubat, nakadagit sila og usa ka dalagita og ila kining gihimo nga ulipon aron mo serbisyo sa iyang asawa. Mingon ang dalagita nga maayo unta ang imong bana magpatambal dito sa Jordan, pinaagi sa pagtuslob sa tubig. Og tuod man gisultihan sa asawa, og ang hari misulat nga hangyoon si Eliseo nga maoy mo patigayon aron maayo ang iyahang sundalo, pangulo sa sundalo gikan siyang sakit. Apan sinaaman sumala pa sa unang pagbasa, nagpakita og resistance ba nga miingon nga nagtuo man ko nga iyang ipandong ang iyang mga kamot, ibabaw kanako og tawgon ang ngalan sa Ginoo nga iyang gialagaran aron mamaayo ang akong balatian. Ingnon man hinuon ko nga paatuon ko dito sa suba sa Jordan, unya ipatuslod ang akong lawas sa 7 ka higayon. Duna pa'y mas nindot nga mga suba dinhi sa atong lugar kaysa didto. So nagpakita siya og resistance. Apan ang ilang ulipon nga dalagita niingon, tumana. Ug iya kining gituman. Sa paghimo niya niini, naayo ang iyahang sakit ug nahibalik ang iyang panit, daw panit sa usa ka bata. So sa may point niini, ang point niini mao, as we observe Lenten season, let us also consider the small voice of God in our life. Kay ang Ginoo mosulti sa atong kinabuhi dili man sa mga dagko nga butang, kundi sa mga gagmay nga mga butang nga nanghitabo matag karon ug unya. So please be sensitive to the voice of God in little things, in little people in our society. Sa gospel karong adlaw, si Jesus miingon nga walay usa ka propeta nga tinahod sa iyang kaugalingong katigulungsod. Ang iyang buot ipasabot niini, niuli siya sa iyang kaugalingon nga lungsod. Kay iyang gi-emphasize nga bisan tuod you are well respected by other people, pero diha sa imong kaugalingong lungsod naamanggod ang mga biases. Pero iyang gi-establish kanang giingon sa tinagalog, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makararating sa pinaroroonan. Kung atong huna-hunaon, no need na nga mobalik si Jesus sa iyang lungsod. Pero iyang gi-establish kanang pagtulun-ana. Kay iyang ipasabot kanato, gikan ta sa Dios
pauli usab kita sa Dios. Busa ato gisiyang huna-hunaon matag karon og unya tungod kay gikan ta niya. Kay kung dili nato himuon siya nga kabahin sa atong kinabuhi matag karon og unya, dili ta makapauli ngadto kaniya. Muna nga sa atong kinabuhi ang pattern gyud unta mahinumdom tas Ginoo, unya buhat tas atong buluhaton, inighuman sa tibuok adlaw balik putas Ginoo. Kung mamahimo nato ning batasan, dili lisod alang kanato ang paghiusa, pag-usab kanato sa atong magubuhat human niining kalibutana. Manindog palihog.